Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod sa 16. Usbon ko 2 Corinthians chapter 2 verses 14 to 16. Ang giingon dire, apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan. Gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa humot nga mensahe mahitungod kang Kristo ngadto sa tanang katawhan. Kay sama kita sa alimyon sa insenso nga gisunog ni Kristo alang sa Dios. Mga limyon kini ngadto sa mga linuwas ug niadtong nangalaglag. Alang niadtong nangalaglag mao kini ang baho nga makamatay. Apan niadtong ginaluwas mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Busa kinsa man ang takos sa maong buhat. Kini ang mga pulong ni Pablo niadtong iyang gilarawan ang iyang kaugalingon ug ang mga kauban niya nga mga apostoles. Ug tinuod usab kini sa tanang gipili sa balaang espiritu alang sa buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Dios. Nindot kaayong pamalandungon ang bersikulo 14 niining atong teksto mga kahigalaan. Labi na gayud kun atong mahibaw-an kung kang kinsang mga ngabil nagagikan kining maong mga pulong nga nag-ingon, apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan. Gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa humot nga mensahe mahitungod kang Kristo ngadto sa tanang katawhan. Imagina si Pablo nga tiguang na. Siya ang tawo nga 5 na kahigayon nga gilatigo og tag 39 kalatos nga nakasinati na og daghang mga pagkulata ug mga pag-antos. Hunahunaa siya nga niadtong hapit na siya matapos sa iyang buluhaton niining kalibutana, nakaingon pagayod siya og apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan. Grabe no? Bisag nakasinati si Pablo og pagkalunod sa barko nga hapit niyang ikamatay. Bisag nakasinati siyang mga paglatigo, pagkulata, pagbato, nagpasalamat gihapon siya sa Ginoo nga maoy nanguna kaniya ngadto sa kadaugan. Ambot lang kahano kung tinuod ba kining sa mga pastors karon. Ang mga magwalali karon daghang mga fans, ginapalakpakan, walay mga open nga mga kaaway. Kung moingon sila og now thanks be unto God which always causes us to triumph in Christ, murag walay kabug-aton. Pero kung susama ni Pablo ang moingon niini, mga pastors nga nakasinati na og daghang mga pagsulay ug paglutos tungod sa pagwali sa pulong sa Ginoo, alang kanako sila mga bayani. Aduna sila'y tinuod nga pagtuo ni Kristo ug nakasabot sila sa pagkabalaan sa ilang misyon. Ug mga kaigsuunan, pagkatamis kaayo ang paghupay nga gi-apply ni Pablo sa iyang kasing-kasing,
taliwala sa tanang mga pagsulay nga iyang nasinatian. Miingon siya, bisan pa niining tanan, gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa humot nga mensahe mahitungod kang Kristo ngadto sa tanang katawhan. Buot kung sundan ninyo ang mga pulong sa atong teksto nga akong ipaambit kaninyo karon. Ako kining gibahid sa tulo ka bahin. Una, bisan og ang ebanghelyo usa ka humot nga alimyon sa tanang dapit. Dili pareho ang bunga niini sa nagkalain-laing mga tawo. Ang giingon sa atong teksto, alang niadtong nangalaglag mao kini ang baho nga makamatay. Apan niadtong ginaluwas mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Ikaduha, ang mga magwalali sa ebanghelyo dili responsable sa ilang kalampusan. Tungod kay ang giingon diri, kay sama kita sa alimyon sa insenso nga gisunog ni Kristo alang sa Dios. Mga limyon kini ngadto sa mga linuwas ug niadtong nangalaglag. Ug ikatulo, ang buluhaton sa magwalali sa ebanghelyo dili gayod gaan. Ang iyang katungdanan bugat gayod tungod kay ang giingon ni Pablo, busa kinsa man ang takos sa maong buhat. Ang unang punto sa atong pagpamalandong mao kini. Dili pareho ang epekto sa ebanghelyo sa nagkalain-laing mga tawo. Susama ra kini sa adlaw mga higala. Dili pareho ang resulta sa kahayag niini sa nagkalain-laing mga butang. Alang sa mantika sa baboy, ang adlaw makapalanay. Pero alang sa lapok nga gihulma sa usa ka banga, makapagahi kini. Ingon usab niini ang mensahe sa ebanghelyo. Bisan pa og kini mao ang adlaw sa pagkamatarong nga nagasidlak sa tibuok kalibutan, bisan pa og kini ang pinakamatahom nga gasa sa Ginoo, bisan pa og walay makatupong sa mga panalangin nga gibubo niini sa mga katawhan, bisan pa niining tanan, kinahanglan natong ikumpisal nga mausahay mao kini ang baho nga makamatay alang sa mga nangalaglag. Apan dili nato mabasol ang mensahe sa ebanghelyo tungod niini. Dili kini sipyat sa kamatuoran sa Ginoo. Sa tinuod lang, sala kini sa mga mibalibad sa pagdawat niini. Usa kini kaalimyon nga makapabuhi sa matag usa nga naminaw niini nga adunay kasing-kasing nga abli sa pagdawat niini. Baho lamang kini nga makamatay alang sa mga tawo nga nagdumot sa kamatuoran, nakaminos, nagbugal-bugal ug kanunay nagapugong sa pagsangyaw niini sa kalibutan. Mao kini ang una natong tun-an ning takna sa kahaponon. Ang mensahe sa ebanghelyo alang sa ubang mga tawo, matud pa ni Pablo, baho nga makamatay ug nagbunga og dautan imbis nga matarong. Ang unang pagpasabot niini mao nga daghang mga tawo ang misamot og kagahi diha sa ilang kasalanan sa ilang pagpaminaw sa mensahe sa ebanghelyo. Makalilisang kaayo ug seryoso kaayo kini nga kamatuoran nga sa tanang matang sa mga makasasala, ang pinakagrabe mao ang mga makasasala sa sanktuaryo. Ako na kining gipasabot ni adtong miaging semana. Mga makasasala sa sanktuaryo, kini sila ang mga nagtubo sa Kristohanong panimalay ug nagdako sa simbahan, familiar na kaayo sa pagtulunan sa Biblia pero number 1 nga nagasupak sa sugo sa Ginoo ug nagkinabuhi sa sala. Kahibalo jud ko ani tungod kay daghan ko og mga nailhan nga ingon niini. Ilang gigamit ang grasya sa Ginoo isip lisensya sa pagpakasala. Ug ilang giabuso ang grasya sa Ginoo aron pakanon ang unodnong kahidlaw. Ang uban kanila well-versed na kaayo sa kinatibuk-an sa doctrines of grace. Ang uban kanila wala gyoy lipod-lipod nga muingon nga naluwas naman ko pinaagi sa grasya. Bisan pag unsay akong buhaton gipasaylo nako sa Ginoo. Nagani ko'y kaila jud kaayo nga tawo nga hubog kaayo, gabit-bit og red horse, gasamparay na, gayungit-yungit ng pag-istorya, pero miingon gihapon og I am saved by the grace of God. Mga higala, mao kini ang example sa mga tawo nga makaingon gyud ta nga ang mensahe sa ebanghelyo nganha kaniya baho nga makamatay. Nakadungog siya sa kamatuoran pero iya kining gituis. Iya kining gisabot sa layo ra gyud kaayo sa tinuod nga buot ipasabot sa Ginoo sa ebanghelyo nga mamunga kini og maayong buhat. Aduna bay mga namati karon sa kahanginan nga mga tawo nga
ganahan maminaw og pagwali sa ebanghelyo pero nagkinabuhi gihapon sa pagpakasala. Sa sulod sa simbahan, kauban siya sa mga tinuod nga mga anak sa Dios, pero sa iyang kinasuluran, anak gyud siya ni Satanas. Higala kun ikaw man kini, kinahanglan nimong masayran ang giingon sa Biblia mahitungod nimo, nga ikaw bakakon og tigpakaaron ingnon ug ang kamatuoran wala gayud nimo mabatuni. Ang giingon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 9, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Dili pasagdahan sa Ginoo ang tinuod niyang mga katawhan nga makanunayong mahulog sa kasalanan. Ang tinuod nga mga naluwas, dili gayud himuon ang grasya sa Ginoo isip lisensya sa pagpakasala. Hinuon ang ilang gitinguha kanunay mao nga sila mahimong duol kanunay sa Ginoo. Timan ang giingon ni Jesus higala, by their fruits you shall know them. Mailhan ninyo sila pinaagi sa ilang buhat. Ang maayong punuan matud pa ni Jesus dili mamunga og daotang bunga, ug ang daotang punuan dili mamunga og maayong bunga. Kanang maong mga tawo makanunayong nagtuis sa mensahe sa ebanghelyo ngadto sa pagpakadautan. Pero dugang pa mga higala, tinuod gayod nga ang ebanghelyo ni Hesukristo magadugang sa pagkaalaot sa mga misalikway niini sa adlaw sa paghukom. Usbon ko, nahadlok ko sa akong pamati samtang nagistorya ko niini tungod kay makalilisan kaayo kini kun ato gyud ning hunahunaon nga ang ebanghelyo ni Kristo makapasamot sa kainit sa impyerno alang sa mga tawo nga itambog didto, kadtong mga tawo nga dili ignorante sa mensahe sa ebanghelyo. Nasayra nila kini, pero ila gihapon kining gibalibaran hangtod sa ilang kamatayon. Ang grasya sa Ginoo nagluwas sa dili na maihap nga mga katawhan, pero sa susamang higayon nagpaalaot og samot sa mga misalikway niini. And let me tell you why. Ngano man kini tungod kay nakasala ang mga misalikway sa ebanghelyo batok sa mas lamdag nga kahayag. Kung unsang matang sa kalamdag sa kahayag ang atong nadawat, maupod kini ang sukdanan sa kabugaton sa atong sala. Kung atong isalikway ang maong kahayag, ang mensahe sa ebanghelyo midangat sa mga tawo isip kahayag gikan sa langit. Grabe na lang gyud ka danghag ang tawo no, nga magkapandol-pandol sa iyang lakang taliwala sa kahayag sa adlaw. Kung ang buta mahulog sa bungaw, maluoy ta niya. Pero kang usa ka tawo nga gasiga kaayo ang mata, mahulog pagayod sa kanal, imbis nga maluoy ta, makapanakla naman hinuon ta sa atong alingagngag. Naunsa maning tawhana nga gadanghag man kaayo. Ingon pud ana ang mga tawo nga dili ignorante sa kahayag sa mensahe sa ebanghelyo, apan nagdumili gihapon sa pagsalig sa grasya ni Kristo alang sa kaluwasan. Mas paninglon sila sa Ginoo ug dako sa adlaw sa paghukom. My friends, if you continue to reject the clear message of the gospel that you have heard, it will increase your condemnation, I tell you all, unless you find Jesus Christ to be your Savior. Tungod kay kun midangat na kaninyo ang kahayag, pero nagdumili gihapon kamo sa paglakaw sa kahayag, mas doble ang inyong salaod at tubangan sa Ginoo. Niya pagayod, nagtuo ko nga ang mensahe sa ebanghelyo mas makapahimong miserable sa kinabuhi sa mga tawo human nila kini mahibaw-i, kaysa niadtong wala pa nila kini madunggi. Ang mga palahubog pwedeng maghubog-hubog sa una nga dili makabati og kahadlok, niadtong wala pa niya madunggi ang mensahe sa ebanghelyo. Pero karon hinighubog-hubog niya, tulisuko na ang iyang konsensya sa pulong sa Ginoo. Ang mga nagsalikway sa pagsimba sa Ginoo sa adlawng igpapahulay, malipayon man sa una nga nagbaliwala sa pagsimba sa Ginoo, pero karon naanay konsensya nga motulisok sa iyang kinasuluran every time nga pilion niya nga dili mosimba sa Ginoo, tungod kay nahibaw-an naman niya ang sugo sa Ginoo sa tanang katawhan nga hinumdumi ang adlawng igpapahulay ug himoa kining balaan. Remember the Sabbath to keep it holy. Malipayon unta ang mga manggiulagon ug mga kawatan ug mga bakakon sa ilang gibuhat
kun wala pa nila unta madunggi ang giingon sa Biblia nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug human sa kamatayon mao ang paghukom. Pero mga kahigalaan, ang kamatuoran maoy nakapapait sa ilang pagmaya sa kasalanan. Ang mga pagpasidaan sa Ginoo mao ang nakapabugat sa ilang kalag. Ang paghuna-huna sa silot sa impyerno sa eternidad maoy nakapatay sa ilang kalipay sa mga sala nga ilang gihigugma. Ang tamis nga pagpangulitawo sa kaluoy sa Ginoo murag dalugdog og liti sa iyang kalag tungod kay nasayod siya nga iya kining gisalikway. Oo mga higala, na ako'y mga nailhan nga mga tawo nga nagmasubanon ilalom sa pagministeryo sa ebanghelyo tungod kay nahigugma sila sa ilang mga sala ug dili sila andam nga talikdan ang dautan nilang mga buhat. O makalilisang pamalandungon mga kaigsunan, ang mensahe sa ebanghelyo alang kanila usa ka baho nga makamatay. Pila kaha sa mga naminaw sa atong programa karon no nga naigo niini. Pila kaha ang andam nang mupalong sa ilang mga radyo tungod kay dili nila maagwanta ang bugat nga pulo nga ilang mga nadunggan gikan sa mensahe sa ebanghelyo. Ngano man, tungod kay alang sa mga mituon niini usa kini kaalimyon nga makapabuhi, pero alang sa mga misalikway niini usa kini ka baho nga makamatay. Apan dalaygon ang Ginoo tungod kay ang mensahe sa ebanghelyo adunay ikaduha nga epekto sa mga naminaw niini. Gawas pa sa kini usa ka baho nga makamatay, usa pod kini kaalimyon nga makapabuhi alang sa mga mutuon niini. Mga kaigsuunan, pipila ka nato ang makatestimonyo nga ang ebanghelyo usa ka alimyon nga nakapabuhi kanato. Makalingi kita sa mga nangagi, niadtong mga patay pa kita sa kasalanan o kalapasan. Sa tanang kapakyasan, ang mga dalugdog ug kilat sa balaod sa Ginoo wala makapahigmata kanato. Pero mahinumduman nato, uban sa dakong kalipay ang adlaw niadtong nadunggan nato ang mensahe sa ebanghelyo sa grasya sa Ginoo nga nagaluwas sa mga makasasala nga nagtuo kang Kristo. Sa uban kaninyo, pipila pa lamang kasimana ang nanglabay. Ang uban po, dugay na nga nahimong magtotoo. But the point is this: kaniadto layo kaayo mo sa Ginoo, pero karon gipahiduol kamo sa balaang espiritu ngadto sa atong Dios, pinaagi kang Kristo tungod sa iyang dakong gugma ug kaluoy. Can you look back, my brother Christian, to that very moment when the gospel was a savor of life to you? Niadtong gitalikdan mo ang imong mga sala ug gisunod mo ang pulong sa Ginoo ug gidawat kini sa tibok nimong kasing-kasing. Kadtong taknaa. Sa tanang mga takna, kadto ang pinakatamis. Walay makumpara ni adto. Na ako'y nabasahan nga istorya sa usa ka babaye nga bungol gayod, dili makadungog sulod sa 40 o 50 ka tuig. Usa ka buntag, naglingkod siya sa pultahan sa iyang balay samtang galabay-labay ang mga sakyanan. Mikalit lang og abli ang iyang dalunggan. Nagtuo siya nga nakadungog siya og nindot nga tukar, pero dili tutukar ang iyang nadunggan kundi tingog sa mga sakyanan. Naablihan og kalit ang iyang dalunggan ug nagtuo siya nga ang kasaba sa pag-andar sa mga truck ug kotse nindot nga tukar gikan sa langit tungod kay first time pagayod to niyang pagkadungog human sa 40 o 50 ka katuigan. Ingon pod ni ana mga kaigsuunan, ang nahitabo ni adtong unang higayon nga naablihan ang atong espirituhanon nga mga igdulungog mahitungod sa mensahe sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan. Wala pa ta sukad makadungog og sama katamis nga mensahe. But the first time that we heard the gospel message, it was so sweet to our ears. It was a savor of life unto life, o alimyon nga makapabuhi. Karon mga kaigsuunan, kung alimyon ang mensahe sa ebanghelyo nga makapabuhi, magpabilin kining alimyon nga makapabuhi. Naman ko'y mga tao nga nagtudlo nga mawala kuno ang kaluwasan, meaning madawat nimo ang kaluwasan pero mawala kini. Mapasaylo ka sa imong mga sala pero matambo gihapon ka sa impyerno. O matawo diha sa Ginoo ang usa ka tawo, madawat niya ang gugma sa Ginoo karon pero ugma dumta na pud siya pag-usab sa Ginoo. Mga kaigsuunan, dili gyud nako matulon ka ng maong doktrina nga bakak.
So ang ebanghelyo di ay savor of life unto death, imbis nga savor of life unto life. Imbis nga alimyon nga makapabuhi, alimyon na hinuon nga makamatay. Baka kana mga kaigsuunan. Ang giingon sa Biblia, for God so loved the world that He gave us His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Eternal life, dili temporal life. Ang giingon pa sa John chapter 10 verse 28, I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them out of my hands. Pero ang ikaduhang punto sa atong pagpamalandong mao kini. Ang mga magwalali sa ebanghelyo dili responsable sa ilang kalampusan. Responsable siya sa iyang iwali. Manubag siya sa Dios alang sa iyang kinabuhi ug binuhatan, pero dili siya manubag alang sa ubang mga tawo. Kung akong iwali ang pulong sa Dios, unya walay mutuo ug walay maluwas, ang Dios nga hari moingon gihapon kanako og maayo kaayo ang imong agi, Pastor Jeremias, buutan ug matinud-anon nga sulugoon. Kung magwali ko sa radyo ug sa pulpito unya walay maminaw, moingon gihapon si Jesus og nakigbugno ka sa maayong pagpakigbugno, dawata karon ang imong ganti. Di ba ang giingon sa atong teksto, kita mga nahiusa kang Kristo, mga tamis nga alimyon sa Dios, ug ingon man usab sa mga nangalaglag ug sa mga nangaluwas. Makita nato kini kun atong mahibaw-an ang mga bansag sa mga magwalali sa Biblia. Mausahay, ang magwalali gibansagan sa Biblia og ambassador. Karon unsa man ang katungdanan sa ambassador? Mubisita siya sa laing nasod, isip representante sa iyang nasod. Iyang itanyag ang mga termino sa kalinaw ug pag-inuyunay sa meeting niya sa presidente sa nasod nga iyang gibisita. Iyang gigamit ang tanang talento niya sa pagpasabot. Naningkamot siya nga makita niya ng maong nasod nga iyang gibisita nga ang gubat makapugong sa kalambuan sa mga nasod. Naningkamot siya nga i-promote ang kalinaw, pero mibalibad ang Pangulo nga iyang gitanyagan sa maong kalinaw. Kung muuli na siya sa iyang nasod, muingon ba ang iyang presidente, nganong wala man ka makamugna og kalinaw? Kung mao, mga tarungan siya nga, Sir, Mr. President, ako nang gipasabot kanila pero mibalibad sila. Umuingon dayon ang presidente, bueno, gibuhat na nimo ang imong duty, dili nimo sala kun madayon ang gubat. Dugang pa, ang magwalali sa ebanghelyo gibansagan sa Biblia og mangingisda. Karon ang mangingisda dili man manubag alang sa kadaghanon sa mga isda nga iyang napukot. Manubag siya sa mga pamaagi niya sa pagpamukot, pero dili alang sa iyang mga kuha. Kung insakto ang iyang pamaagi pero gamay ra jud gihapon og kuha, dili niya sala. Mao ra jud ang gihatag sa Ginoo niya nga kuha. Ingon ana pod ang pagpamukot sa mga kalag pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Kung insakto ang ebanghelyo nga atong giwali pero wala gihapoy nakabig, dili kita basulon sa Ginoo. Moingon hinuon ang Ginoo nato nga maayo, gibuhat nimo ang akong gipabuhat nimo. Kung duha ra ka kalag ang mituo, dili nimo sala. Maura gyud na ang akong gitandog. I can do as I please. As for you, dawata ang imong ganti. Mausahay, ang mga magwalali gibansagan pod sa Biblia og magpupugas. Karon wala may mag-uuma nga pagabasulon kung gamay ra siya og maani. As long as gibuhat niya ang insakto sa pagpanguma, insakto ang liso, insakto ang abuno, pero jutay ra gihapon og abot, dili siya ang basulon. Maura jud to ang gihatag sa Ginoo niya nga abot. Ug muingon ang Dios kaniya, very good. Buutan og matinud-anon nga sulugoon, umari ka sa kalipay sa akong kapahulayan. Pagkaanindot pamalandungon no, nga inig sulod nako sa langit na ay mutagbo nako nga mga giluwas sa Ginoo nga muingon og, Pastor, salamat kay gigamit gyud ka sa Ginoo sa akong kaluwasan. Gigamit sa Ginoo ang imong baba aron madunggan namo ang mensahe sa ebanghelyo alang sa among kaluwasan. Salamat gyud kaayo, Pastor. Kung mahitabo ka na mga kaigsuonan, syempre ikalipay pod kaayo nako na. Pero ang labing butang nga akong ikalipay inig sulod nako sa langit, mao nga muingon ang akong Ginoong Hesukristo samtang nagalingkod siya sa iyang trono, muingon siya kanako og
Maayo kaayo, buutan ug matinud-anon nga sulugoon. Welcome sa akong gingharian. Ug karon mga kaigsuonan, aduna pay pinakaulahing punto. Ang pagwali sa ebanghelyo usa ka bug-at ug seryoso nga buluhaton. Ang buluhaton sa Ginoo kasagara gisayon-sayon ra kini sa mga tawo nga murag dali ra kini nga trabaho. Samot na karong mga panahona nga naay mga tawo nga misulod sa pagkapastor tungod kay wala na sila lain pang mahimo sa ilang kinabuhi. Sila'y hinungdan nganong napakaulawan ang buluhaton sa pagkapastor tungod kay in the first place dili man gyud sila gitawag sa Ginoo sa pagkapastor. Naiuban kanila maayo lang mangistorya, maayo lang magpakatawa pero wala gyoy katakos og kasing-kasing nga muwali sa kamatuoran. Sakit pamalandungon pero adunay misulod sa pagkapastor aron lang mahimong inila ug aron lang makasapi. Pero mga kaigsuonan, bug-at kaayo ang mahimong pastor tungod kay kami ang unang paninglan sa Ginoo kun sipyat ang among mga gipangtudlo. Kami ang manubag sa Ginoo. Mas bug-at ang paghukom nga among madawat kung dili mi magtinarong sa among buluhaton. Ang among pagwali giyanguunguan gyud namo kini sa Ginoo sa mga pag-ampo tungod kay nasayod kami nga bisag unsaon namo og wali diri. Kung dili gyud ablihan sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tawo, dili gyud sila makasabot. Pero tingali mangutana ka, unsa may nakalisod sa pagwali? Higala lisod jud kaayo. Tungod kay ang giingon ni Pablo sa atong teksto, kinsa man ang takos sa maong buhat. Una, lisod kini tungod kay kinahanglan pagyud ming magtuon sa pinulungang Hebrewhanon o Griego aron insakto ang among interpretasyon sa Biblia. Ikaduha, samtang nagtuon mi sa Biblia, kami ang unang naigo og nasamaran sa kahait sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, kanunay ming nagatubang sa temptasyon nga maglipod-lipod sa pagtudlo kay basin og masuko ang mga maminaw namo. Hunghungan mi kanunay ni Satanas nga dili namo isulti ang angayan namong isulti kay basin og masakitan ang mga tawo, dili na mamalik sa pagsimba. Usa pa ka kabugaton sa pagkapastor mao ang mga hait kaayo nga mga pagdaot sa mga dili makauyon sa among pagwali ug sa mga nagdumot sa pulong sa Ginoo. Tawo ra pud mi nga masakitan. Among ginadasig ang among kaugalingon nga magpakalig-on ug magmaisugon alang sa Ginoo apan aduna gihapoy mga higayon nga masakitan pud mi. Kinsa man ang takos niini nga buluhaton, matud pa ni Pablo. Ang pagbarog ug pagmantala sa pulong sa Ginoo sa matag Domingo ug matag Bible study ug matag wali diri sa kahanginan usa ka bug-at nga buluhaton. But I am happy in the service of the Lord Jesus Christ. Alang sa pagtapos niini nga pagpamalandong, akong ibilin ninyo ang pipila ka mga aplikasyon. Kung ang mensahe sa ebanghelyo usa ka alimyon nga makapabuhi, ug kung ang buluhaton sa pagkapastor ug sa pagwali usa ka bug-at nga buluhaton, makatabang kaayo mga kaigsuonan diha kang Kristo, kamo nga mga nahigugma sa kamatuoran, nga inyo kaming iampo kanunay aron mahimo kaming takos alang sa maong buluhaton. Kung wala nay magampo alang kanamo, mamiligro na ang among kahimtang. Daghang mga pastor nga napandol tungod kay wala nay nagampo alang kanila. Maupod kini ang mahitabo kanako kung wala nay magampo alang kanako. Akong gihangyo ang tanang mga Kristohanon sa atong dapit nga iapil ko ninyo sa inyong mga pag-ampo, labi na gayod kung muabli na ang akong baba aron imantala ang kamatuoran. Ang mga kabugaton sa buluhaton sa Ginoo murag wala lang as long as prayers will continue. The work of the ministry will be doomed to failure if we will lose our prayers. Hinaot nga dili kita mabugnaw sa mga pag-ampo, mga kaigsuonan. Gamhanan ang pulong sa Ginoo nga ginawali ni Pastor Jeremias diri sa kahanginan. Apan gamhanan usab ang inyong mga pag-ampo alang sa bunga sa atong mga pagpangabudlay alang sa Ginoo. Kung adunay mga maluwas ni ining atong buluhaton sa pagwali, ang dungog ug himaya wala sa pastor, kundili anaa sa Dios nga nagatubag sa atong mga pag-ampo. Brethren, bisag dili ka kahibalo muwali, mahimo gihapon ikaw ang kabahin sa kalampusan ni ining atong pagwali kung muduyog ikaw sa mga pag-ampo.
The prayers of the righteous are powerful and effectual. Mao ka na ang giingon sa Biblia. Barog mga higala, duyog sa pagpakigbisog sa mga pagampo. This is part of fighting the good fight of faith. Ang mga Kristohanon nga adunay pagpakabana sa mga pagampo alang sa magwalali, makasinati og pinasahi nga kalipay. Ilabi na gayod kung magbunga na ang pulong sa Ginoo nga kanunay natong gipugas. Ug alang sa mga naminaw karon nga wala pa diha sa panon ni Kristo, higala, unsa pa may imong gipaabot? Nasabta na ba nimo nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon? Nakita na ba nimo ang kamatuoran nga si Hesukristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako? Kumbinsido ka na ba nga ang dugo nga giula ni Jesus didto sa krus igo na aron mapasaylo ka sa Ginoo? Kun mao, ayaw na paglangan-langan. Talikdi ang imong mga sala ug ibutang ang imong pagtuo ug pagsalig kang Hesukristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.